Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Nay, Irma? Ni anak ko, kuyog na ako sa Isabel. Ay, day. Baguhan lang yung kang gibalin din sa pribadong lawak, day. Salamat in taon sa Ginoo nga naulian ka na gyud. Ug way mga komplikasyon ang imong Basin mga duha ka adlaw gikan karon makakawas ka na din hiday Cheryl. Si Father Amaro, kumusta naman siya na Irma? Maayo naman siya. Basig ugma makagawas na punto siya. Day, unsa man kyun nahitabo gid ay, day? Nga ingon ana man gyud ka grabe ang iyong gidangatan. Oy, Ay, Isabel, unya na lang ka na. Papawaya na si Cheryl. Bayo ka, lupig pabiya ni mo NBID ha. Okay ra nay, oy. Pero kinahanglan mo pa huway una ko. Mas maayo pa. oy, hala. Ay, ako nang ablihan ang pultahan na Irma. Kumusta na ang pasyente? Ikaw? Ako, may problema ba? Kinsa ka na ha, Isabel? Kining kuan nay. Ay, wala ra. Usiwa. Excuse me, Ah, ah, ah. Nang Isabel, kumusta naman si Cheryl? Hannibal. Niabot manunintuhan. Ang palayo na ko din. Maayo na lang kayo. Naiabot si Padre Amaro. Ay, kikunuha pa. Hamba talang yun. Isa man tong tao din hinga nila ka na. Bisita ba to siya ni Cheryl? Ay, hambot lang yun, Padre. Kuyawan ko ato niya, Padre. Oy, siga kay mga mata. Lupit ko yung mga adik nga. Wakatog pa. Mau ba? Isabel, kinsa ba nang naadi ha? Oy, pasunda ko na be. Ay. Kaong bayo mo das pultahan. Ali, Padre. Ay, manood lang takay. Nagkamata naman si Day Shirel. Mayo na ano. Uy, abi ko magsikin sa'y bisita. Ikaw manggod ay padre. Nasuroy man. Okay ka na di ay. Okay na kay ko, na Irma. O abi mo nang, nalipay kay ko nga nagkamata na si Cheryl. O so ito, pasisya naman akong da, ha? Ako una ning ipahimot ng akong dang mga prutas para ni Cheryl. Father Amaro, naghago pagyud ka. Sa ka ba, Cheryl? Okay ra, oy. Kabay ra mag-inindahan ako. Pero may na lang ni para magkakaong kag mga prutas. Mga presko ng prutasa. Malagsi ka ani, basta mo kaon kayo. Ay. Sige, kaon gid ha, aron mabaskog ka, ha, ba? Salamat kay ni padre sa imong pag-anhi. Salamat po na Irma. O nang pasilo ako. Oh, mauna ngayo magkagpasaylo padre. Unsa may sang imong nahimo ha, Padre Amaro? Dako kayo na Irma. Bisan gali ako. Maglisod ko pagpasaylo mismo sa kong kaugalingon. Oh, unsay bot mong ipasabot? Unsa, Padre Amaro? Father, ayaw i-blame ang imong kaugalingon. Bisan kinsa ang pwedeng maingon ini. Nakasabot ko sa imong punto, Padre. O kitang tanan ang mahimong mahiagom sa imong gidangatan. Kay ang puwersa sa dautan, anaara sa atong palibot. Ang mahinungdanon, luwas kita. Ug mas maayo nga magmatnon lang gid kita sa mga sunod nga mga panghitabo. Ada gyud. Na sige na, kaon mo diha. Ay, mas maayo pa to, Day. Concern lang yun na si Padre ni mo, ay. Mao mo gina ba? Ugari dito sa ato na ospital puntaho ng akong sekretarya kay dadas magad og sakyanan. Maigani kay hinera. Uy, si Dores, nadasmagan. O kisa may nakadasmag? Si Padre Benjamin. Unya, kumusta
Kumusta naman taon si Doris? Well, sigon sa text ni Teddy Bino, recovering na ko no. Ay, mayo taon, oy. Naunsa man ning mga hitabo karon nga. Sunod-sunod man ang magkadaot nga nikusikoso nato. Sa otaman, wala tayo lang mahimog gawas pag-atubang na lang yun, nini. Ba ang pag-ampo, ngayon lig-unon kitang tanan sa Diyos. Ug ikaw, Irma. Kinahanglang tumanon mo ang imong mga panaad. Kay kundili, aw, patay ka. Ang utang ay dapat bayaran. Awi Satani! Maayo gani kay luwas si Doris sa maong aksidente. Ako lagang dawaton ang tabang ni Benjamin. Sa laing bahin, mas maayo ba ka nga akong sultihan sa tinuod si Doris kalabot sa iyang amahan? Apan, nahadlo ko. Unsa na nagkahang ikasulti ni Doris na ako? Unsa na nagka? Labas pa sa akong panumduman ang nangagi. Daw sa gahapon lang ang tanan. Wala si Benjamin sa iyong parokya. Iya kong gibiyaan. Human sa hitabo. Sa ingon ana lang kasayon. Dili! Dili! Sa ako kinigtanan, ganong nagpailan ko! Benjamin! Benjamin, gikasilagan ko ikaw! Gikasilagan ko ikaw! Kinahanglang magmalingon ka. Kitang tuhan na lang. Anak, isaat ko nga amumahon ang pagkaon ko ikaw. Bisan kong wa ang imong amahan. Anak, Doris. O karon niya gibasol pa hinuon ko sa akong anak. Uwa ko kasabot og ganong niingon niini ang tanan. Ginoo ko, tabangi taon ko. Maluoy ka. Di na nako kaya ang tanan, Ginoo. Nasayop man tuod ko. Apan unta, ayaw pasobrahi ang akong kasakitan. Tao lamang ako nga dunay kahuyangan. Si Doris na lang ang akong bugtong bahandi. Busa unta, Diyos ko, ayaw itugot ka masilag siya ka na ako. Ayaw taon, Ginoo. Maluoy ka. Ipuso ko ni mga gamit na ko. Humanagbayad sa akong hospital bills. Upahuli ako sa parokya. Kisa magkaroon, ako obliyan ng pultahan. Pwede ba kong musod, Padre Amaro? Na, Irma? Diya ka man lagi. Ay, may hinundano lang unta akong pakigsultihan ni mo, Padre. Mo ba? Oo, sige. Unya ko lang natiwas silang pagpanghipos na ko ini. Oo, sorry. Dayon na, Irma. Oh, lingkod na, Irma.
salamat. Karon, o sa may ato ni mo na Irma? Doon ka ba iminong danong isulti na ko? Doon na kaayo, Padre. Og dako kalambigitan ni inyang akong apo. Usay po mo ipasabot. Dili tinuod nga nagbuwag ang mga ginikanan ni Cheryl, Padre Amaro. Usay. Hinuod. Si Cheryl, anak ni Monica, akong bugtong anak sa akong nitaliwan nga bana nga si Florentino. Doon ay hinigugma si Monica, nga mo'y amahan ni Cheryl. Og sa may problema. Nganong man mo lambo ang maong relasyon? Tugod kay... Dili ko buot nga maminyo si Monica. Buot kong siya unta ang musod sa monasteryo aron magmadre sa kapasikaran nga masigkahabig sa among banay ang kaliwat man og mga pari ug mga madre. Unsa? Apan, nasayod ba ni si Cheryl? Wa, og unta, pinaagi ni ini. Imo kong tabangan nga masultihan si Cheryl sa kamatuoran. Tiguwag na ako, Padre. Og inihap na lang ang akong mga adlaw. Labi na nga hapit na ang adlaw sa pagpanudya og paghukom nako. Wa ko kasabot si mong punto ni Irma. O sa mga problema, ha? O sa sulti ko na Irma. Aniya, dawata kining diary. Diary? O sa isod ning maong diary? Diary ka na ni Monica. Og buot ko nga imo ka ng tipigan. Aron inikabot sa hustong panahon, imong sultihan si Cheryl ni Ana. Tungod kay ako, wa ko'y ikong kaisog sa pagsulti kaniya, Padre Amaro. Huwag karong mga panahon na, Padre. Gisugdan akong hasol sa mga tao. Nga tingali, akong napasipadaan kaniadto pa. Unsa? Unsay po mo ipasabot na Irma? Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!